Dragon fruit picking. Dito sa Hinunangan. You are welcome to come. All day, I know. Kuha ko ni Joy. Montejo. Salamat. Si JJ na kain na. Siya sa namay. Ano sa mama ni Kuan? Siya ato ka ma. Let's walk on ma. Kahapon ka nakuha ka doon nakiking te. Ha? Nagkuha ka nakiking kahapon. Okay. Mas daghan ang bunga kung dito sa kuwan. Kuwan mag-isda na damage pag bagyo nga uder. Oo. Anak karon, isang bunga. Bago pa lang yung bago pa lang ba? Dispatcher sa gapon kila to ka kilo kay gahon mga amigo lagi sama na din i-post down sa daghan ng mga pin para Aw kung bab niya nga property. ilan eh sad eh Sorry. Kainin ko gandag ko. Okay, andito na kami. So, itour ta ni Joy sa Kalinao Integrated Farm. So, we'll start here. Kinsa may niya adere. oh sirad ka bante Hello, Koy Koy. Hello. So, unsa man ni kananan? oh okay This is their cafe. Kalinao ba? Beach Farm Cafe So, Kalinao Beach Cafe. Sa man kadako, pili niya. Oh, okay. Nice. Look. Oh, di ba nice? So, you order here. Tables while you're enjoying your food, mag-enjoy ka rin sa view. Right there, guys. So may extra place. There's extra place back there. Ah, okay. Pwede mag-bonfire? Yeah. So, pwede mag-overnight? Really? overnight pwede Oh, ang ilang overnight is 1.8 nanatanan aircon kani? nanatanan aircon Really? ay one Nai kitchenette? oo na kompleto na 1.8, that's not bad. Pero usara. oh kadtora kanara Kanara. kapag gigama nila pero less Okay. kani may 500 ang cottage nila Kani? oh Pwede ka mag-overnight dire. 500 Really? So there's a bonfire pit you can use, and then 500 pesos you can spend the night there. Two units, and they are building more over there. Huh? cabin Oh, that's na sa ka kuan cabin sa ka my up and down. Okay. 4 units daw, cabin. Up and down. Upstairs you can sleep.
500 is Shidja. And then that one over there is 1,008 a night. That is complete. It has air conditioning, kitchenette, complete na day no. Oh, kompleto na. Nanay, tanan. Nanatanan. So that's 1,800 pesos a night. And then of course there's the bathroom. Back lang, bathroom na. Okay. And then look guys, there's sitting areas everywhere. So mag-enjoy ka talaga dito. Live farm karong 24 opening. 24. June 24? Oo, opening live band ay Sun Castle nila. Oh really? Sa 24 whole day na. Pero Ah. ang ilang live band dili ba mga rock ka na mga Christian. mga nana nga. So mag-opening sila Oo. June Karong 24. 24. Grand? Oo. Wow. Yun ang- Ug dili mi ma dadyon sa Panglaw, ano na laman ni. So again, there's a grand opening June 24 daw with live band. Not rock, but Christian band. So that is good kasi that would be a good change. Mao ni gilang sa una no. Mao ni naguba Saudet. sa Odette. Dili kang anak ang suso. So andito na kami sa excuse me, Dragon Fruit Farm. Ganito pala ang So fruit na ni si Jaday. Ah, Fruit na ni si Ja. flower pa parani. Unya. Sa pagkaman mo fruit may nanis sa dia. Okay. So it starts like that. And then it becomes like that. Pagkuan. And then there's the fruit. Interesting po kayo ba? So mauna na. Mo na siya. It's ready for harvest in 15. 1 week. Ano? 15. Okay. So na apa oh. Di naman nato i-apel si Pastor Biro. So ayan. Oh my gosh. So Na may date. di pang butangan og date. Nga naman. Hindi ka na pagbuwak mo sa pagbukad sa buwak mag-count na siya o 30 days siguro. 30 days. 35, From From yun ana. Pagbuwak na. So, Nag-bloom na ba niya? ay nag-bloom na. Okay. May account nito. So this one, buwak naman Oo, siya. ano buwak. Gabi na, bukad na siya. Kaya di man na magbukad o adlaw. Ug adlaw. So for Tiklop na kaya ang isang buwak, 7 to 7 na. mao ba? 7 p.m. to 7 a.m. Kakita na o makuhaan o adlaw. Kanang kuan gajod. Dili siya modugay. Dili, di malugay sa adlaw. So now you have to count 30 days. And then it's ready for harvest. Okay. Wow. We're learning something new here. So anyway, ayan, sobrang dami. I'm not gonna take you guys all the way. But nakita gihapon si Pastor Vero. Kita gapon na. Nakita gihapon. Dili ta, kupati ka na siya mga chicken. Ano pa mga to? Naadyaw na. Parehas sa magka na sila. So, this enclosed one is their integrated farm. Like isang kwanto. Ha? Malita na gahapon. Oh, okay. Sandali. So, these are the starters that you can buy here. 50 pesos kuno usa. 50 pesos.
Mabalik ra gani ko dere. Kukuha na. Pero mag-prepare pa ko kani una no. Nindot dito katong batin sa basak nga front sa adlaw bitaw. Mayong una. Nindot dito. Yeah. Bisan sa front sa balay nako. Oh. Ako kanang naa sa doon sa bomba bitaw. Oh, diha. Kay sani man si Chakad. Oh, ni ano data. So sarado jud ni kay Okay dili. na may manok. Ang manok dili pun mulupad. Dara tayo sa tayo na. Oh. So kani sa 15 pud ni. Oh, 16 daw. Pretty kaayo. Dili mang luod og imong kuanon. Nice kaayo. Gidalan ta nako ako. Kuan. Naman tayo kung nakitaan nga yellow bitaw nga bulak Na may yellow te, pero to sa ilang. at sa ila. Line? Pero, Isa may yellow ang lami at isang kani nani ni sa buo yellow ang niya tanaw nga pagka yellow, ang yellow no. Pero wa pa pud si zaro na yellow kay mapay pag pareha ba nang uban nga green pa. Oh, okay. Unsa pa lami adto pareha sa pod. Medyo mura og tabang-tabang to. No? Tabang-tabang to. Pero mas mahal ba yun to? Mao ba? Mm. Unsa man gud pag prepare ana kay nga akong Baho anak kay buak. Ang suban ha sa ref no, ja inibot na slice ra mura ka kanang gaingon ang mao magsagad. lagi. Ana usag. Yeah, I did that. Mm. So why what ay laing mahimo ana maora na. Yan. Mag-ice cream. Ayos nag-ice cream. Sila ni nag-mag-ice cream. Mm. So, Sa pagtano maniti kay kinahanglan no. Ano na tayo. mm. Kinahanglan na sa unay sangang re. Bali usar ka sangay mong katubuon dito di pasaka din na nimo pasagdan. Unay sanga din nga masapaw ni sa imo ikat. Ikat, jud. Okay. I-guide jud nimo. Yeah. Yan. Basta i-prepare lang nimo ang soil. So yan. Anja ang post tikin sa namin kamor nga nagabutang ani. What's that? Ipa bugat man lagi na ipatrabaho. Dili ba kani. Oo. Ang gamot na ni Hija. Ah, ija na ni gamot. Ano na dyan gamot. Ah, Ang okay. gamot ni dyan, ara ba dyan sa ilawang ni dyan ni. Oh, okay. Dyan gamot. I thought imo pang ibalot og Dili, ana. wala. Wa na. Kaya nga, kuan na. Semento. Oo, din, ang gamot, ana, kuan man lagi. Mauna si Jay mo. Sa, Wow, mao di ay. Ang kanaway dyan gamot. Naras na, tijam. Naara de sa kuan. So mauna si mo mukapit. Oh. I see. That's good to know. So magapahimo pa ko og ingon ani. Kay bugat po ni sila no. 4 ka, bisag 4 ka taas o 5. Oh. 5 feet kay 1 feet ang lubong. Mm. Awan usa ka kuan mo lubong mga 5 feet lagi pagama ka. Yeah. Lami dito te kanang front sa basak nimo bitaw. Da diri pud sa imong front pero sa bomba. Sa bomba. Kay very sunny man sidya. Kay di pud siya pwede og lapukon. Pwede Mao. man pud og lapukon pero imo laging kung gusto ka hollow block, tambakan nimo og kanang graba. Kang ilaw man ni kay graba man. Ah, mao ba? Oo, di man ni siya pwede te og dili siya graba ang ilawom kay di man ni siya Okay. pwede mag-stock ang tubig. Yeah. Kinahanglan mag-drain ano. Ma-drain man siya. Mm. Ano, So magbuho ka pa butang nga graba. graba ni ang hollow block, compost. Compost na kanang Yeah. saling ana na mga taig kabaw, taig Yeah. baka, taig dagan sa ibabaw. Yeah. Mm. So starting lang naman yan. Oh, starting ra pero pagkuan na pagtubo na man na imo na Ano na i-guide. idya. Guide na nimo pagtali na nimo karon dili sa Mm. So na ay yellow kana siya peach siya to apoy Napay red nga red. ay red.
Oh, so na Mura man na si Jag fuchsia. Na po siya pink no. Oh, Na po red. napoy red. Oo. Ah, Bali 12 ka variety ang isang dragon fruit. unsa man? 12 variety dyan. Nakalimot ko siya nga. Na Vietnamese, na sabato. Na Moroccan red. Oh, Katong sa isang bahay mo to 12 ka pa mga hybrid ko siya. kani murag maoni kanunay tuwa sa gawas. Kana. Kani. Ang Ay. katong yellow no. Wa ko makita yellow. Kana. Kana sidya. Mao na sidya dito. Wa pa. O di unsa man re green man de. Padong ko na pagka-red. Ah, okay. So na they have like ducks and chicken. Maaja po na kay maka-fertilize sa kuan. Ang mga iti bitaw. Oh, ang mga ite. Recyclable lagi, recycle. Oh. Wala ang mga kanding. Maaja ng kanding. Moari ba ng kanding? Buhian nila. Buhian nila ng kanding. Dito sa sabon. Dinhe. Maaja kay dili manglabot ana. Dili man pod. Tunukan sila kay tunok. Tunukan nilang dila. Mao. So ang watering ani adlaw-adlaw mo na. Ha? Ano siya? Ay kay cactus man lagi no? mo doon na ni ka ng init. Ah, kay di man mo angay og tubig. Once a week, sa libuhan, pwede po do. Pwede di na basta kay naal may uwan. So less ang watering. Oh, dan ang po sa libuhan ni dili hago. Yeah, Dili okay. para sa tong tanom ba nga adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw nimo. Ang hago lang ani kana maga-train ka. Okay. Ano mo, 7 months di kayo maka-harvest ka na. Ka-harvest ka na. Ano yung nadungog? 7 months, harvest ka na. Kami, 7 months, harvest mo sa ani, pero nakuha naman ni sa Odette. Sa audit. Kaya ngabot ang dagat dire o. Mao ba? Aran uya, hilak ko sa to. Abot ang daga? Hilak, tabok dito suba man ang sulid. Oh? Abot, aran ako ang trabaho nila ani. Oh. Dakong trabaho pero mun anak man gyud ng business. Ang pagkakita niya, happy naman siya sa nahamana. Yeah. Kalipay o kasakit. Kauban mga jud na. Mao, kauban ka Mga jud. jud na kado. Arang dili man na magwuda usara. Sara, mag-uban jud. Mag-uban ka jud na. The bathroom back to back da ini si Jan. So this is the back of the cabin guys nga that you can rent for however long you want. Tama ka. Tang duha. Dili mo kita sa Hi guys, so that's our tour for the Kalinao Beach Integrated Farm. Thank you kay Joy. Siya ang nagbigay ng tour sa atin. So, we'll see you on our next vlog. Bye! Maingay ang background.